Mga ginikanan, ayaw niyo pasuk ang inyong mga anak. Kung ugali do na mamoy nahimo nga mga dili maayo kanila, paningkamuti nga agako ninyo sila sa usa ka Kristohanong pagdisiplina. Tungod kay biblical yun na igsuon. Naana sa Efeso 6 verse 4 nga, ginapadayag diya sa Ginoo, pulong sa Ginoo nga, di na to ang ipasuko ng atong mga anak kundi dadon sila sa pag-amuma sa disiplina nga Kristohanon. So kung atong tan-awon karon ng atong katilingban, daghang mga nanay or mga tatay nga insultuhon, pasakitan ang ilang mga anak, ni gani ila pang buybuyo, no? Usahay sabay sa pulo nga may tag mamatay ka, may ta sa bata pa ka ako kang gilumsan, or may pa wala ka na tao nining yuta. So which is di na siya maayo. Ngano man mga hiyas man na sa dili maayong buhat nga kaaway sa Ginoo nga mao ang daotan, no? Kay ngano man mura magud na giduso nimo imong anak. Bali pag once manggod nga mamulong mo ig na ana, negative na siya. May posibilidad nga sakyan na siya sa daotan, no? Halimbawa, masuko mo sa iyong anak, then mingon mo may pag maligsan ka, may tag babanggaan ka. Matinuod yun na isuon, no? Kay uban na siya sa daotang espiritu. Mao nang kung naama may mga anak karon na nasa hamtong panuigon, di na yun yung madalag disiplina, no? Kay ngano musukol na yun na may mantong wala pay buot, kay ngano pag once atong disiplinahon, naa pa man sa atong poder. Mao nang mga ginikanan, kung kaniadto sa gagmay pa na sila, nagkulang ka sa pagtudlo kanila, pagpailangan na Ginoo, inig kadako nila maproblema gyud ka. Nga diin wala nimo sila naagak nga pailhon nimo nga naay Dios. Kay ngano ang mga kabatanunan sa pagkakaron na sila laing prinsipyo ilabi na manipulate na kay na ilang pangisipan, gumikan sa gadget, gumikan sa nakita nila sa mga social media, which is diya sila medyo na trigger sila ba nga daghan silang makita nga ay okay ra daay ni, so murag na habit na sad na nila. Then ang ginikanan unta hinanglan sa gamay pa unta na imo nang gipailang na Ginoo, then giampo nimo, no? Ayaw bitan ng pag-ampo nga on the spot ba nga karon nakagaampo nga ni dako na, mas nindot tungta sa gagmay pa. Kaya ang pag-ampo sa atong mga anak, wala yun ay kinutuban. Dapat kung asa takutob ni yuta, dito rin yun mo tuldok. Dayon, kung ikaw nga nanay karon, ayaw yun focus to provide lang sa ilang needs. Nga, ay maningkamot ko para mailang kahimtang, iuban yun, nga imusad silang iampo. Iuban yun, nga iampo na sa Ginoo. Kay ngano bisan wala ka sa kiliran sa imong mga anak, kung magampo ka, ang Ginoo nagibahala nila unsaon pagmando ang ilang pangisipan subay sa maayo, giyahan sila paingon sa katarong, bunga ka na sa pagampo nimo isip sa kainahan. Mo nang likayin ninyo ha nga inyong insultuhon inyong anak, mamalikas mo kay dako kay nang sala at tubangan sa Ginoo. God bless.